Mga igsoon, mga anak sa Dios. Sa karaan nga lungsod sa Jerusalem, adunay usa ka dapit nga gitawag og Pool of Bethesda. Ang pulo nga Bethesda gikan sa Hebreo nga nagpasabot og House of Mercy o balay sa kaluoy. Sa maong dapit adunay usa ka linaw nga gilibutan sa mga portiko diin magtapok ang mga masakiton, mga buta ug mga paralisado. Nagtuo ang mga tao nga kung mulihok ang tubig sa linaw, makutaw kini, ang unang makaduol niini mamaayo sa iyang sakit. Mao nga daghang mga tao ang maghulat didto adlaw o gabii nga naglaom sa usa ka milagro. Ang uban naghulat sulod sa daghang tuig, nagtan-aw lamang sa tubig o maghulat sa ilang higayon. Alang sa uban, ang Bethesda simbolo sa paglaom sa tunga-tunga sa ilang mga pag-antos. Apan alang sad sa uban, nahimo kining lugar sa kapakyasan tungod kay wala man gadyod sila nakauna sa tubig. Ang ubang mga tao didto nagdala sa ilang sakit, mga kasakit ug paglaom sa ilang kasing-kasing. Bisan pa sa ilang kahuyang nagpabilin gihapon ang ilang paglaom nga usa ka adlaw mamaayo sila. Ang pulo nga Bethesda nagpahinumdom nga ang Dios anaay kaluoy alang sa tanan nga nanginahanglan sa iyang grasya. Mao kini ang kahintang sa ebanghelyo karong adlaw. Sa daplin sa linaw sa Bethesda, nakita ni Jesus ang usa ka lalaki nga paralisado sulod na sa 38 years. I'll say that again, 38 years. Daghang tuig siyang naghulat nga maayo apan wala man say tawo nga mutabang niya sa paglusong adto sa tubig. Apan sa dihang niabot si Jesus, usa lamang kapulong gikan kang Jesus mismo ang nakaayo kaniya. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang Dios makahimo sa mga butang nga labaw pa sa atong gihuna-huna. Ang kaluoy sa Dios dili limitado sa atong mga pamaagi. Ang lalaki sa ebanghelyo nagtuo nga ang iyang pag-ayo mahitabo lamang kung makalusong siya dito sa tubig sa Bethesda. Sulod sa pila to ka tuig, 38 years didto na siya naghulat nga adunay mutabang in taon kaniya. Apan wala niya damha nga ang tinuod nga kaayuhan moabot dili gikan sa tubig kundi gikan kang Hesus mismo. Ang presensya ni Jesus nagpakita nga ang grasya sa Dios dili limitado sa usa lamang kapaagi. Mao nga miingon si Jesus kaniya, "Rise, take up your mat and walk." John 5:8. Sa Binisaya pa, "Bangon, dad-a ang imong higdaanan og lakaw." Sa usa lamang kapulong, ang lalaki nga 38 years nga paralisado nakalakaw pag-usab. Kini nagpakita sa gahom sa pulong sa Dios nga makabag-o sa kinabuhi sa tao. Ang milagro nagpahinumdom nga ang Dios makahimo sa mga butang nga labaw pa sa atong gihuna-huna. Sa atong kinabuhi usahay adunay mga problema nga murag dugay na kaayo o wala gihapoy solusyon. Ang uban naghulat og kaayuhan sa ilang pamilya, sa ilang trabaho, o usab sa kahimsog. Usahay mura og parehas kita sa lalaki sa Bethesda nga naghulat og naglaom. Apan ang ebanghelyo nagpahinumdom nga ang Dios makahimo sa paghatag og bag-ong sinugdanan bisan sa mga butang nga daw murag imposible. Ang Dios makahimo sa mga butang nga labaw pa sa atong gihuna-huna. Ikaduhang punto, ang pag-ayo sa Dios nag-awhag sa tao sa bag-ong kinabuhi. Human sa milagro, gisugo ni Jesus ang lalaki nga mulakaw og dad-on ang iyang higdaanan. Kini dili lamang simbolo nga naayo na siya sa iyang lawas kun dili usab simbolo sa bag-ong kinabuhi nga angay niyang sugdan. Ang tao nga kaniadto naghulat lang aron maayo siya. Karon gitawag sa paglihok o pagpadayon sa iyang kinabuhi. Ang pulong ni Jesus nagpahinumdom nga ang grasya sa Dios nagawhag sa tao sa pagbag-o sa iyang kinabuhi.
Ang pag-ayo dili lang pisikal kundili espiritual usab. Sa atong kinabuhi daghan ang nagampo sa Dios alang sa pag-ayo ug tabang. Apan kung mudawat kita sa grasya sa Dios, gitawag usab kita sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Ang pagdawat sa kaluoy nagpasabot usab sa pagtalikod sa sala ug paglakaw sa bag-ong dalan. Ang milagro na himong sinugdanan, new beginning sa usa ka bag-ong kinabuhi uban sa Ginoo. Ang pag-ayo sa Dios nag-auhag sa tao sa bag-ong kinabuhi. Story time. At this time, daghan na kaayo ang nakaila kang Father Joseph Sequia sa Archdiocese of Manila. Siya, usa ka pari nga nag-alagad sa exorcism ministry sa pagtabang sa mga tao nga nag-atubang og posible nga demonic possession. Sa iyang kasinatian, mingon siya nga makadawat sila og mga pulo ka kaso kada adlaw nga kinahanglan usisahon og tabangan. Dili tanan demonic possessions apan daghan ang nanginahanglan og spiritual ug emotional help. Sa maong proseso, ingon si Father Joseph, dili lamang ang tao nga naapektuhan ang tabangan, kundili apil ang pamilya. Sigon pa niya nga ang exorcism ministry naglakip sa pag-ampo, sa counseling, ug paggiya sa mga sakramento sa simbahan. Ang uban makasinati og dakong kahupayan human sa mga sessions nga ginapahigayon. Gidugang pa ni Father Joseph nga ang importante sa maong exorcism ministry mao gayud ang pagdala sa tao balik ngadto sa Dios. Mga igsuon, mga anak sa Dios, usahay mura og wala nay paglaom ug wala nay mutabang nato. Apan si Kristo moabot sa hustong panahon sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Ang iyang pulong adunay gahom sa paghatag og bag-ong kusog ug bag-o nga direksyon. Ayaw kahadlok sa pagduol sa Ginoo uban sa atong kasakit ug mga kahuyang. Ang Dios dili mapulan sa paghatag og kaluoy sa tao. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.